Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katre, kundili iya hinoong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa diutay nga iyang giisip nga iyaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, ang Ginoo midasig sa usa ka hari nga nagbihag sa mga Israelita, or hari sa nasod nga nagbihag sa mga Israelita, si Cyrus. Mura siya nagdamgo, nagiingnan siya sa Ginoo pagtukod og templo dito sa Jerusalem para sa mga Israelita, para sa imong mga gibihag. Nya nituman siya, iyang gitagaag kamanduan ang iyang tibuok ing harian nga kining tanan nga gibihag nato nga mga Israelita papulia ngadto sa Jerusalem, unya ipatukod ang ilang templo, nya kamong mga silingan hatagi ninyo sila sa tanan nga ilang gikinahanglan, kwarta og mga materialis og mga sakyanan pagyod sa ilang mga ikarga sa pagpauli ngadto sa ila. Grabe kaayo ang iyang kanini ang pagsugot sa sugo sa Ginoo. Unya matud pas atong tubag sa Salmo, sa to, ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Ingon ana ang Ginoo kanunay naghimo siya mga katingalahan, bisan gani karon naaman mo diha nang lingkod man mo, dako na kay nang katingalahan oy nga nakalingkod pa mo. Daghan ko kayrong naghigda nga di nakabangon. Sige, lingay mong tupad. Ingna mo abot rang panahon mo higda ragyod ka. Ingna. Nang mura na sakit na kaini mo ang paglingkod. Nga ko bitang mama sa una, pagdayo na ganiyang kamatay, primero maglakaw-lakaw pa to, dangtag mga usak simana, igo na lang mulingkod sa katre, dangta na sa glaing mga simana, igo bangono na o na makalingkod, pero gaan-gaan pagbangonon kay mo uban pa siya bangon, hangtod bugat na kaing bangonon, hangtod mo ayay na o palingkoron, flat na lang yun. Moabot lagi na nimo, moabot sa nanako, di ba? So katingalahan kaayo nga kita karon makalingkod, makalakaw, labaw na yung katingalahan nga makatrabaho pa, naapag yung income, nang kung na kayo na kakatingalahan ana, pero usahay dili ta kakita, no? Nga naman ang kuwang mao ang pagpaambit. Matod pa ni Kristo, ang suga ibutang ginas tungtunganan, pasabot og magsigig paambit ang atong kinabuhi nga maayo ngadtos uban, magsigi sa tag appreciate sa naghatag nato nining tanan nga mga kaayuhan.
muna si Ciro naka-appreciate siya sa iyang pagkahari kay nakita man niya nga blessed kayo iyang gingharian. Hasta gani ang mga Israelita nga inila kaayo nga lig-on nga nasod, nabihag man sa iyang gingharian. Murabag na blessed siya. Iya sang gipaambit ang iyang mga blessings ngadto sa mga nanginahanglan. Labi na gyud ang pagtukod sa balik sa templo sa Jerusalem kay ila man tong gibungkag man to pag-abot sa iyang predecessor sila si Nabucodonosor. Mo to ni bungkag sa templo nya siya nga successor na iyang gitukod pagbalik. Nindot kaayo nga kini bitaw ato din kinabuhi, munindot ra gid ni basta atong ipaambit ang mga nindot nato nga mga hiyas og binuhatan og bahandi ngadto sa uban. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad ing na sige bakag paambit ana kanang kakusmod sa imong naong ug mao nay imong isigi gyud og paambit unsa man na kahayag o kangitngit. Tubag kanang di jud ka mo smile ba kinsa man dinhing asawaha nga kada gid adlaw mo smile sa iyang bana ta sa kamot. Kada bang imo gisang pahiyoman kanang tamis gyud kay nimong pahiyom ba. Oy, nanagkusmod mo palang gani pagmatag yaw-yaw na nabuangon mo hanto na lang nung bana din agina ganahan mo tan-aw sa inyong naw magsaylo-saylo na lang ang mata ng inyong bana no. Kinsa man sang mga banaha din hibi nga kada gid adlaw mo ingon gyud day I love you. Sige ta sa kamote. Oy, hilas na kayo no, hilas. Mao na nus apa man ka mo ingong I love you kanang muungot ng imong baba nga gi-paralyze na ka. Love you. Ana na ka. Nya magtuo dayon imong luha nga di nakakasulti kay ni uk-uk na sang imong dila kay naigo sa stroke. Sige na lag-agas imong luha, mao pa na imong isulti. Buangon ka. Karon nga makasulti pa ka, sulti. Ngay practice kuno na imong tupad na I love you. Tanaw to makalitok bakag klaro be. Ug di gani ka kalitok, mura kag na paralyze. Litok ka na ay bikin sa man dinhing mga ginikanana be nga magsigi jog ingon sa mga anak langga or I love you ita sa kamot. Bisag makasa inyong anak, makabuak og inyong plato, uy langga, careful. Siyagi tan ikaw makadanghag gini mo dako naman ta ka danghag nga pong kay ka unsa may imong igsinghag nimo unsa may imong gipaambit kahayag o kangitngit. Kung mo palit mo slat unsa mo sa inyong gipaambit kahayag gina siya unyag mo palit pa jud kas atong investment slat nga tag 500,000 kanang disap unsa imong gipaambit dili na nakahayag unsa man nagsilaob nga kalayo sa kalipay. Ana kuan na kay na dako 500,000 bikin sa man ninyo din hebi ang nakapalit nag atong disap og sa usa lang kaslat ita sa kamot wa atong tanaw ni abaya sa ni paambit nato no ang atong disap na may mga pledges niya duha pa man tong nakarimit nanatay 30 ka pledges 30 ba? 30 ka slots sa disap mao na ro ini sa ado niya doon naman sa tay special slot para ni Mama Mary kadtong M-Meg no Mother Mary's Enriching Graces tag 100 per slot para biyan sa atong pista karong sugod ta karong October 5 pista nato October 14 Sabado sa Oktubre ikaduhang Sabado sa Oktubre so nagkinahanglan ta og 2 million nga budget ani so namaligya tag
imig nga 20,000 sugod gahapon. Ang atong halin gahapon niabot og 326 ka slots. Pakpak na sugod. 19,674 na lang ka slots ang available, 100 pesos per slot. Ato gining tabangag palit aron muhaya gining atong kinabuhi. Nya sa ato sang holy pads kaning para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, ang ato sang halin ning abot na sad og 35,000 og duha ka slots. 35,002 nga slots. Pakpak na sad. Nganong makapakpak man ta inighisgot nato sa atong halin kay naay kalipay. Nya kinisang nagsigig paambit basta naning kamot gyud nga mahigugma sa iyang isikatawo og sa Ginoo, punon sa ni sa Ginoo sa kalipay. Mao na nga si Ciro paghatag niya sa kalipay ngadtos mga Israelita nga sige na sila kaning daig sa Ginoo, siguro gitong giampo po to nila si Ciro bisag dili to Israelita, ang Ginoo midawat gyud niya ning hatag sa to niya og talagsa og kalipay. Grabe ta nang mga anhi dinis ato gahapon diri ni usas mga ni anhi ato man na silang tungod bangos kadaghan nga magsigig balik-balik pa atong gitagaan sila og role na kausalas usa ka semana ba sana de kausalas usa ka buwan kay magka mahurot masang atong stocks ani nila. Nya ni agree na ang uban ana may dinhi tag kausalas usa ka buwan tagaan natog 5 kilo rice nya pakapina natog gamay pamliti ana sus gahapon kay naa magitulo ka buk ni balik mga tiguang ingon dayon si atong sekretary pader sa atong record diri man na sila pagka September 9. Nako wa pa day matapos ang buwan. Ako dinhi man day mo September 9 di ba giingnan mo once a month lang para maapod-apod pud nato sa uban. And then sila pader kana ganing kasabot mamian ang once a month pero wa na gid mi mahimo pader. Wa na gid mahimo nako. Wa na lang sa kumo check. Ato dayong gitagaan tag-as kayog smile ilang naw nako sus tagaan bag usa ka 5 kilo nga bugas unya na 200 nga kwarta pakapin tan lagi smile diri ba nya murag mosidlak yun ang ilang matas kalipay bitaw nako magmisa ka kuno tagaan kog 5 ka kilong bugas nya 200 nga kwarta malipay pa ba kako kana bang inigmisa nako atos kapilya imbitaron kog misa kaugma ganin sa imbitasyon igabot na ko tagaan ka kog 5 kilo packed rice no nya duha ka 200 malipay pa ba kako aka mo trabaho mo igtapos sa semana tagaan ra mo 5 kilo rice o nya 200 malipay pa mo na mga naong ninyo ambot lang di ka magsige yaw-yaw way batasan ng empleyaduha employera may ratag masakit may ratag ana ba pero kanindot di ay kun mo paambita dili man gyud dako kayo pero siging paambit ngadtos uban portig yung lipaya karon kaning atong holy pads ato ning gipaningkamutan kitang tanan mo paambit aning atong tag 1 slot labing minus nya kun malipay sa tagmaayob 30 slot challenge porting lipaya sa atong archdiocese ani kay matuman man gyud madayon man gyud nga mabulokon ang National Retreat of Priests karong November naamantay budget ani nga kuhaonon pa kani mga 10 million so karon naa na tay mga pila man 35 mga 3.5 na atong na raise napay kuwang nga mga 6.5 mo na nga mga 64 panikapin ang atong balanse nya sige kitang palit sige kitang palit kada semana igabot aning November hurot gini siya porting lipaya ani sa
3,000 ka pare ug sa whole Archdiocese sa Cebu nga maayo na tong pagka-host ang maong nindot nga event, balaanon nga event. Nya ikaw kita sad nga nakatampuan di na gid na matapos ang atong kalipay nga magsigit tag-ingon, Lord, naka-appeal gyud ko ani nya. Mingon ding Ginoo, yes, recorded ka bisag naa kas Canada, naa kas Amerika, Australia, Japan, Middle East, naa ka sa Europe, asa kang dapita sa kalibutan nga may appeal ani. Minaw kang Padersiano, imo dayong gihatag astilan lipaya. Nya kung mapalit sa dinatong yuta diri skilid, kuwangan pamantaanig mga 110 unsa ni 100 pila atong kuwangan patas atong kun 110 na lang atong kuwang sa atong 110 kaslat sa atong disap, mapalit na diha nya makatukod na tas atong fundraising project na Columbari hangtod na gina sa sunod pang mga kaliwatan. Kay di man na maguba dayon kung di lang na linugon og maayo, hangtod pa na sa sunod 100 siguro years after, muingon gid ng mga tao kining lugara ang nakatukod ani kadto gid sila nga namalit. Gabot sa nato ngadto sa langit, muingon sa nang Ginoo, gipaambit manimo ang daghan imong mga bahandi dito sa yuta, di ana diring imong dako kayong bahandi sa langit. Ang imong paambitan dito, Columbari, dire mansion. Mura mamugi pang duka na yan. Wa mo mahibaw ana, mansion. Unsay atong gihatag ngadto sa uban, tagaan sa tag equivalent or sobra pa nga bahandi dito sa langit. Mo na ingos Kristo, ipadan-ag yun. Nya matnguni ninyo na siya'y warning. Ingon siya, pagmatkon mo ha, kay kadtong aduna, hatagan pagdaghan. Kadto bang dunay iya, niya siging paambit, tagaan pagdaghan, pero kadtong walay iya, pasabot, wa gid siya na paambit. Bisan gani ang jutay nga iyang giisip nga iyaha, kuhaon pa. Mahutdan gyud. Bisag ka na lang ganing simple kayo, kanang kalipay, happiness. Tagaan karon anag happiness. Kanang pag-smile, gamay raman jud kay nang butanga. Kanang pag-smile ba? Sige. Lingi ako no imong tupad. Lingi ba? Kanang paglingi, gamay raman na. Tanawa, di ba naagi dili mo lingi? Kana na lang yung pagliso sa inyong, di na gid mo kaliso, kagamay ra gid ana. Usahay, tanawa, matngoni ni, usahay, kuhaon pa nas Ginoo. Bisan diha mismo sa inyong balay, kuhaan pa kaana, kundi naka andam mo paambit sa imong kalipay. Tanawa nang magsigig paningil og utang. Kana maningil og utang, di gyud ka paambit sa iyang kwarta ngadto sa mga nanginahanglan. Tanawang mga naong, di na gyud ka smile. Di na asa pa mo irog ang ilang masol, ana gyud. Ana gyud. Isog kay na labi na magtan-aw siya nang nangutang nga wa gyud bayad-bayad. Ana gyud na yang naong. Nya mulingi pa na, asa pa na mulingi, ana lang ato tikig ra ng liog. Diwa na nawa gyud bisan ang gamay. Ang gamay ra gyud ta kay lingi, din akalingi. Murag na paralyzed. Madayonan gyud na. Ma-paralyzed na gyud hantud din na nakalingi. Tawag mo, maabot ang panahon na maingos Kristo, kwaon gina bisan ang gamay nga naa nimo, apan ang katapusan yung pagkuha sa tanan nga ato kung ibanlod na tas impierno ini kamatay nato. Wa nagibisang gamay nga kalipay kay matod pa ni Kristo, maghilak kamo ug magkagot ang inyong ngipon. Mauna siya'y sangkuan sa mga taong dili mo paambit. Naanauntay daghang nadawat, gitaguan ras kaban, store up money on earth. Kanang sigig yung padako sa kwarta, taguan gini akong mga tausan, kaning akong mga millions, kaning akong mga billions, ari ra gini nako, sigig yung tago.
bantay. Ingos Kristo mura kag nagdagkot og suga nga gibutang sa katri or gitabunan sa gantangan. Karon kuwaon ko na tanan kay way tinaguan nga dili mabutiag. Kamong sige ingon wa mo'y kwarta, nakakita ang Ginoo nga naa mo'y gitipigan. Bantay lang yun mo. Kamong di gyud mo palit kay wa kuno mo'y kwarta, sige. Ingon Ginoo ay kay tanan nga gitaguan mabutiag, ang tanan nga gililong madayag. Tanaw niya inig ka-admit ninyo sa ospital, pusot-pusot yun nag-withdraw ng inyong ipangkuan. Nya inyo na lang ang gispend para sa chemotherapy, para sa mga dialysis, para sa pag-opera sa kasing-kasing, pag-opera ang mga kidney. Kana mo'y anha na diha kuhaon ang tanan hangtod makautang pagyud ka. Doon yun na. Pero sige kag paambit, palit dayon ka og kuan. Sa tingan to, DSAP, 500,000. Imo nang i-terminate imong time deposit, imong ipalit dire. Di ba? Oy, dugay kay kang masakit. Inighuman na gid sa atong kulumbari, maligsan dayon ka. Ari din kay sod sa kulumbari. Di ba? Ana, igabot ni mo sa langit, perting dako sa imong mansion dito. Nindot kayo. Mura magwagin mo moto, sige na, nindog lang ta.